So sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Kathy. So di pa na ko sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, kalihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Maging sino ka man. Mga paliwanag mo. Recorded by Radio Mo TV. Si Mark Dewey, ang imong classmate sa high school ba? Aw, Mark, ikaw di ay ni. Nanawag lagi ka. Kuwan ba? Nagsabot ang uban na itong mga classmate nga magtapok-tapok ta. Katurgong mga suod na to. Mo ba? Ato ha, Oo, sige, kanos aman. ugma sa gabi eh. Kat, ikaw lang unay mahibilin din sa ato, ha? Nga naman, ma. Muadto ni si Papa nimo sa probinsya. Kaya namatay ang niyang igagaw. Pila man sad makaadlaw dito, ma. Ay, duharami ka adlaw dito, nak. Maong ikaw lang unay mahibaw din, he. Sige, ma. Laay man sa ningo tay kauban sa bahay, uy. Hala. Hala, karon man da itong gabi ang giingon ni Mark ang magtapok-tapok ni. Ugma para pag paulit sila sa mama. Ako lang tawagan si Mark P. Nga dili ko makatambong. Hello? Hello, Mark. Pasensya na ha, nga di ko makatambong sa tutapok-tapok ron. Ha? Kinsam din eh. Si Kathy ko, uy. Di mo ko smart. Kinsa rin napalihog. Si Arnel ko eh. Ay, hala. Didi ka si Mark? Ay, abi na kong si Mark ka, kay mo ko ning nambira ang gigamit sa iyang pagpanawag nako. Iyar mo ko itong gihuman akong cellphone kay ang good sa load. Mao ba? Pasensya na ha. Okay na eh. Pwede hatagan lang ko nimo sa number ni Mark? Ay, gusto. Number dito sa akong amigo ko dang akong gigamit si Arnel. Mao bitaw iyang giingon ako. Mark, pasensya na ka ha, nga wa ko makatunga sa tong tapok-tapok. Unsaon man gud nga may gilakaw sila si mama, importante. Okay na ka, Doy. Sa sunod na lang, basin may time ka. Ay, salamat, Mark. Uy, hala. Ni-text man yung amigo ni Mark nako, si Arnel. Hi, Kath. Kumusta? Di ka busy? Pwede kong manawag ni mo. Ako ning kalingawan, Bi. Pawa sa kalaay. Ay, salamat nga nakikistorya ka na ako ron. Ang sari man tuyo na ako, Nel. Walang. Gusto lang ko mag-friend mo. Kaya kung okay ra nimo. Ay, okay. Ragid ka ayo, uy. Pila din mo edad? 20. Ikaw? Magbuhan ko nimo gamay. 25 na ko. Oo, mo pa? Nakatay mo ba? Ugma, nga naman. Magkita kong tata. Kaon-kaon lang ko tagod. Ya, istorya. Kana kung okay ra nimo. Sige, magkita ta. Recorded by Radio Mo TV. Asa naman ka ni Arnel? Ingon siya, ano mo magkita sa terminal sa jeep. Ay, nanawag ay. Hello, Nel. Hello, Kat. Asa na ka? Dan ako sa terminal sa jeep. Sige. Paabot ako ka dito, ha? Doon lang kayo ko. Unsa imong gisulob, uy? Nakapuha kong t-shirt. Unya, ito mga kong pantalon. Ay, ikaw, unsa may mong gisalob? Spaghetti kog black, nag-shorts ko. Dali na ko nimong mailhan kay taas ang akong buhok. Sige. Paabot ako ka dito. Sige, bye. Adto lang ko mapundo sa kanaugan sa mga pasahero, Pink. Hinay nanaog nga puwa ang t-shirt. Unya itom ang pantalon. Pasig, siya na niya. Ginoo ko. Yay, patay. Kimpang ang nanaog. Ginoo, di lang intaw na siya, ha? Ayaw lang intaw. Ala intaw, kimpang intaw.
Salamat. Salamat kini sa ilog gid siya. Naibaon na og macho. Ya gwapo. May untag si Arnel na ni. Ay, nilahos man di ay. Di man di maol. Ako lagi siyang paabutin. Kung mapauli mo di kurunta. Sabi? Ikaw si Arnel? Ah, yes, ako. Di ba ni Agi naman kag ganina din Ako kita itong ni Agi. Nakakitaan ako nimo pero nilaos lang ko sa CR kay nandudlay pa ko. Okay. Matured na siya pero gwapo. O niya, asa man taron? Agad ako nimo. Okay. Mangita lang tao gatong kakanaan kay gigutom sad ko. Ikaw? Muinom ka ba, Kat? Gamay. So okay ra nimo nga muinom ta bisag gamay lang gud. Okay ra, pero ayaw lang hard ha. Okay, sige. Wait, murag nalipong na ko, Nel. Kag gamay ato yung ginom, nalipong na ka? Lipong raman, pero dili hubog ha. Nya, kaya pa makaha. Kaya pa hinoon. Okay, sige lang. Ako ra kang ihatod din pauli nimo. Nel, mangutay na ko ba? Ayaw lagalain ha. Unsa man na? Minyo na ka? Ha? Di uy. Uli taon ko no. Sure ka? O lagi. Yun na pa. Anong mutanam ka na? Basig mabugnuan ko si mga asawa ba? Ay kabala ka. Uli tao ko, Kat. Basta ha. O lagi. Sige, ato rin tiwasan na nga itong giinom ay kay mupauli na ko. Nel, ingon ka imo kong ihatod sa amo. Nanuhit pala kita ining kwarto. Away lang na una taggamay ha. Una tang mauli. Basig, makasukan kasi mong mama ba? Nga nakainom kang pauli ka. Sige. Paway lang sa ako. Okay. Arnel, Kat, kiyatan lang ko kunin mo. ganyan ko gusto mong kakusok mo case ni mo. Sabi ko sa kumuha to ni mo, Kat. Kat. Arnel. I'm sorry. Huwag ka masuko na ako. Sa man sa nako kay nakikita o nakikinom ko nimo. Nakuha ay noon ko nimo. Ngayon taong dili ko nimo pasagdan kung pananglit na mapdos ko. Ay, kabala ka. Pwede ka na ito pasagdan kung pananglit. Magbunga man nga itong gibuhat. Salamat na. Pila naman ikaadlaw nga akong gipatik nga. Luwag akong ginawaan. Kathy? Ma, Unsa man? Mabdos ka? Namabdos na ka sa imong kalaagan, ha? Klaruhan na, ha? Pagpalit og pregnancy test. Positive. Kinsay amahan na ng imong gisabak, ha? di na ko uyab, ma. Unsa dili uyab? Nihayang ka lang nga dili nimo kaila? Mapasaylo ako. Sa din ako kay nakikita ko bisag dili mi uyab. Pangitaan ng tawhana. Kinahanglan nga manubag siya siyang gibuhat nimo.
May noon nga may umaabot na tang anak. Nalipay ka nga mapdos ko. O, Kati. Kay dugay na ko nangandoy nga makakita og anak. Nga sa ato pa, andam kang mga sawa na ako. Oo, kay may tulbago naman ko nimo. Pero, kuan, may itog anday ko nimo. O, hinaot nga makadawat ka na ako, ha? Oo, sa man na. Dili tinuod na 25 anyos pa ko. Ha? Pila na yung mong edad? 40 na ko. Unsa? Magguwang ko nimo 20 ka tuig. Makadawat ka kanako, ha? Okay na, oy. Di mo sa nailan nga 40 ng imong edad. O ganahan sa tsukog magkuwang na ako og edad. Aron ako datuin. So dawat na ko nimo, ha? Dawat ka ayo. Arnel, I love you, Kati. I love you too, Arnel. Ang pag-ibig ay sadyang kanyan. May nalang gani nga sa akong pakiat, nakatulong kog lalaki nga miseryoso na ako. Karon may usa na mi kaanak. Wasag ko magmahay kay pinanggabay ko ni Arnel. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Atas klase. O kuya, ha? Di mo mag-eskwela, JB. Pa, Di mahimong nga mo eskwela mo doha. nga naman pa. Eh, kanindot ko ninyo. Una-unahon ninyo ng eskwela nga, tuwa mo'y daghang gunahon. Dong, paeskulahan lang ng mga bata. Kaya nakaandam naming taon na sila, oy. Dili. Why mo eskwela ninyo? Adto mo sa baol og pangguna mo. Loya na to, kuya, no? Sige lang tag-absent. Tinayin mo, dong. Kaya masuko man na itong ama-ama kung mga eskwela ta. Anong nagminyo mo sa belas pa mag-usab, oy? Kung pamatay si Papa, dong. Yung tana maminyos, mama ko sa ba? Ayam ko kayo batasan yung nabana ko. Ang napagreklamo, dong. Sige, ato na ning dalion ning atong pagguna aron makauli na ta. Ayo paglaban-laban ha. Apilon ti karon. Oo, sa misas kung anak na imo mga taon ng gikulata. Hanggaw ni. Wa mahuman ang akong gisugo nila nga gunahon. Kaya naglangay-langay ni. Paklo ning naggo. Magsigim lumingulong pa kay init man kayo. Amot tubag ka pag yun. Tapulan ka lagi. Inaya nagtambal ma. Kay sakit kayo. Anak, pasaylo ako. Sa ako kining tanan. Ma, Kung wa pa ko nagminyo pag-usap, humanamatay si Papa ninyo. Di tingali mo maingon ini. Di tingali mo daog-daogan sa inyong ama-ama. ma. Nga na nagminyo malay kapag usap. Gisakitan ko sa kamatayan sa inyong amahan. O sinito na ang miam-am na ko. Isagot ko nga magminyo mi. Aram may mubuhi na to. O karon, nagmahay ko anak. Tungod sa bati niyang batasan. Nagtampol na tama. Nga mausap si Papa Lito. Ug dili namin niya daw-dawgon. Maadto ko sa ilang ng bising. Oo. Magunsa mo ko dito pa. May gikuha ko nga kwarta. Ug ako tong giingnan nga bayaran tong kwartaha. Pinaagi sa paguna nimo sa ilang baol. Unsa? Pila masay mong gikuha pa. Gamay ra oy. 500 ra. Unsa? 500 unya ako lang gunahan. Pa, unsa naman ako pang eskwela pa. Wa pa biya ako makagraduate sa elementary. Di ka na mo eskwela. Ha? Muundang ka na sa imong pag-eskwela. Ug ayaw gyud og supa ka ha. Aron di ka na nako abunog. Recorded by Radio Mo TV. Paita niya kayo tangay. Magsigim lang kong guna ini. Di na ko maka-eskwela. Jimmy! Hala, si Ainin. Anong niyaman ni siya? Ha?
Undangon man kong papalito. Luuyan ni mo, uy. Nang tanang manggod ang atong ma'am. Ina lang nin nga, undang na ko. Magguna na lang ko. Ha? Uy, tayo ka bay, kung magsikilang ka o guna din sa ato sa bukid. Nga, magunsang ko ba'y? Nga di naman ko pa eskulahon sa kong ama-ama. Layas na lang din eh. Ha? Layas pa ka. Luoy kay ka, uy, kung magsikilang ka o guna din eh. Nga, asam ko pa ingon. Kuyog na sa Cebu. Cebu? Oh God, ayaw pag-antos din ni uy. Kuyog ta. Karong katlaon, mubalik ko sa Cebu. Kuyog ta. Sige ba'y, magkuyog ko nimo. Maadto ta sa Cebu. Ano yung trabaho din ba'y? Manghugas sa mga sakyanan? Ubay, nindot pa ning trabaho abay kay sa mudna ka. Kay kung makaul ng tag-iya sa sakinan nga imong hugasan, naamang kay tip. Pag binutan lang yun din aron makauyong ni mga atong amo. O ba'y? Nagdako talaga ko hining pagsige na kukhugas og sakyanan. Umsab ko'y laing kasudlan o trabaho. Kaya wang ko'y krado. Sila ka sila sa mama. Kumusta lang ka sila? Malangit ko sa kong amo. Maduaw ko sa amo. Ay, salamat nga ni balik ka na, anak. Kadako na di ay mo. Pasaylo ako, ma. Nibiya ko din sa ato. Nga wa man ang hidi mo. Okay ra, anak. Nakasabot ko ni mo. Og nawa lang sa lang akong kabalaka. Kay kahibaw kong nagkuyog mo ni Jimar dito sa Cebu. Kuya, samot dito na bapo. Ikaw yun, no? Imig ko nga tika-tika na. Lagi, bapo dito kuya. Pero mas bapo ko ni mo. Ma. Haim day si Papalito. Duga namin nagbuwag, anak. Kay nakita kong wag kay maayos ang putan. Kumupadayon may mag-ipon. Kaya magsigim lang may away. O wa na kumahibaw kong hain na siya karon. Mao ba? Maayo hinuon, ma. Ayaw ka bala ka, anak. Mahimo ka na mo pondo rin sa ato. Kaya wa na ang tao ng pasakit ni mo. Ha? May nang regards na ko? O kuya, Kisa man? si Aileen. Aileen? Katuog kong classmate sa elementary? Abi na ko, nagkalimot na tanako. Hindi lang mahitabo nga malimot ko mulun. Kumusta naman ka? Dagalang gihapon. Nagpaabot ni mo. Ha? Bitaw, oy, kumidya na to ha. Sige na, oy, sultihi ko kung ang imong kahimtang pagbiya ni mo din sa ato. Nausan ko. Hindi naman ko makalimot ni Aileen. Nagsige naman ko kunahon niya. Nahigop nga nakako niya. Oh, Jimmy, Pasaylo ako lang na. Balag masuko ka na ko. Gusto kong hibaw ka nga. Mahal ta ka. I love you. Jimmy. May paglaong bakulin. Gagakos ng kukunin mo. O sibot na sabot ng pagkakos na ko. Dili ba klaro nga may gusto sa kunin mo? Ha? Tinuod ka? O Jimmy, ganahan sa kunin mo. Sukad-sukad may pata. Kung nalipay ko nga ni balik ka din sa atong dapit. Aileen. Jimmy. I complain. You know how I love to complain. Nalipay ko nga sa kong pagbalik sa among dapit, nagkauyab mi ni Aileen. Karon, minyo na mi, ug may usa ka anak. Dinilang ko to ug daghang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Ito man nga galang kaya ni Jimmy nga taga Negros Occidental sa awit nga iyang di pa ngayo. Awit nga nagalahan, God gave me you. God gave me you to show me what's real.
kaagi kibato na doon sa radyo ni Ricky Persuelo karing ugabo sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala, mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod na gayon, tagang salamat sa inyong pag... I love you, Paul. Rani, Manay tinuod, Paul. Dugay na ko nga nakagusto ni mo. May chance ka ko. hatagin lang sa kugigayon sa pagkunahon na Arana. Sige. Okay na, Paul. Huwag siya ko magdali. Makapaabot ako hanggang kinusa ka man ang una ko. Ug nanawa man ko na ni musugda si Rani nga nahibaw man ko nga may gusto kaniya. Wa lang. Nga naman ko no. Di na ko ganahan di. Uy nga ako siyang subtong dayon. Kay basin di, binuang ra ng iya din ako. Ako sang tugkaron ko tinuod bagli ang gugman ako. Sa ako inawang tanaw, day, buutan na si Rani. Bisan may tabuin nga manguyab sa nimo kung wa siya may gugman nimo. Mga akong tambag nimo no, ayaw na napaanto sa ang tao. Paul, tao-tao dong ko nangyayabing eh. Wapid ka man ang una ko. Kuan man. Sugta na yung taon ko. Paul, O niya, konsepton di ka. Dili ka ako mo binuangan. Huh? Dili ko nimo pasakitan. di ko na mahitabo tuloy kay love na kayo ka. Basta ha. Promise na nimo ako. Na dili ko mo binuangan. Oo lagi. Ako nang isa mo. Nga. Ano man? Uyab na ta? Sige na lang, uy. Oran, ako na kang gisugot. Salamat, Paul. Pero man lagi kang ihatod ni Rani Apol. Asa man uyab na mo? Oma. Isa ibang uyab. Tapos, grabe. Opa. Dugay-dugay naman siya ng uyab na ako, og mag-oras na ako siyang gisugot. Oo ba? Wa ba kay pagsupak pa nga nagkauyab ni Rani? Wa man. Puta naman mata. Salamat pa. Maino nga. May pagsupag ang mga ginikanan sa itong relasyon, Paul. Nagkita tingali nila imong kabuotanan. Aw, butan, gininoon ko. Yan, Paul. Love na kay ka. Huwag dili mahitabo nga magbinuang ko nimo. Salamat, Ran. Paul, tao-tao dumig ta nga nakauyab. Magninyo lang ta. Ha? Nagkataas na ba yung itong edad? Kung ako gusto nga, magninyo na ta. Kaya na di ko naman buyuan. Aw, payo kayo eh. Sige. Magbinyo ta. Hinahinaya ko no ko. Nalipin kayo day. Nangkod na kita ka. Nga asawa na ka. Love you. I love you too. Recorded by Radio Mo TV. Kumusta na kong minyo, day? Okay na, Day. May pakagay na kay pamilya ako in town, huwag ito mahalin. Hoy, pag minyo na ko no. Kisa may akong minyuan, to may nasaag na ako. Tuwat lang ko. Maabot na lagi na. Day, kumusta naman? Ang saman, wapa yung nagtikaw-tikaw diha. Kasi nag-ikaw-tikaw ba? Wapa ba yung tiki na sa inyong tiyan? Ay,
Wa pa man dong, uy. Sige, bitaw ko paabot ng mamabtos ko kay ganahan na kay kumati man o bata. Ako sa may. Lamay, nakilikog ko sa atong anak eh. Sige lang, dong. Magpaabot lang kita. Basin palig maluoy na to ang Ginoo og hatagan na tanyag anak. Maaya ba ni matikauban din sa payo eh. Kay si Rani, gabi ipas sa tumauli. Sorry ko silang yan natin. Ako pa ni mo, day, mangita kag trabaho. Ha? Magita lang sa trabaho. Asa man sa kumangitag trabaho? May pagpukuyo ka na ako sa Cebu, day. Na ako'y pasudlan ni mga tindahan. Ha? Tabangan ti ka nga makasulog trabaho dito. Kay mabalik mo ko sa Cebu. Sige, sige, day. Manangit ko ni Rani. Imo kong biyaan din eh. Mukuyog ako ni Wena, dong. Kaya naman sige kapasudlan ako trabaho dito. Ilain naman sa kukusige pundo din sa ato dong, eh. Mausugot pa lang ba niya mga tukog Cebu? Di mo gid maayo nga muat mo kaglayo na eh. Inyok na biyata. Dong, pagti lang gud ko. Dila ay nagagay ko din sa ato ba? Maayo na to kung may anak ta, kay malingaw ko. Unya, ano man di anak? Sige. Sige na lang eh. Amping buya dito ha. O, dong. Salamat itaw niya kasulit kong trabaho din si po. Mawa na gid akong kalaay ini. Hi. Kagwapo niya. Ikaw na yung bagong na-assign din eh. Yes, sir. Ay pag-share na ko eh. E pareha sa tang trabahante din eh. Ako rin si Noel. Ikaw? Apple. Nya, kumusta man imong trabaho, day? Okay ra, day. Nalingaw naman sad ko. Ug usa pa, di man sad kay Apple ang pwesto good. May hinoon, day. Kumusta mo kanina, day? Okay ra, dong. Oo niya, kumusta man ang imong trabaho? Nalingaw ra sad ko, dong. Maayo no. Amping ya, ha? Salamat, dong. Ikaw sad pag-amping diha, ha? Oh, love you. Love you too. Imong uyab? Noel, Imong uyab ang imong gika-istorya? akong bana. Ninyo, de ka? Minyo taon. Atik sa day. Tinuod lagi. Ako bitaw tong bana akong ika-istorya. Mo ba? Ninyo, gide ka? Minyo lagi. Pero, wa pa mi anak. Nasa ato pa rin. Pwede rin ka na kung mailogi ka niya. Ha? Joke lang eh. Dali na, manood ta sa itong trabahoan. Ayaw. Unsa man ni? Nagbalik ko ganyan para atong snack ba? Ako kang biapilan. Salamat, Well, ha? Paul, muli na ta? Oh, well. Mo ba? Pwede manurot na ka diot? Ha? At tulang ko ta sa pasagod, magpahangin lang ta ba? Nga, sa istorya lang ta dito ka diot. Mapauli na dahin ta. Oh, sige. Huy. Ganyan na pala ka rin sige tutok na ako. Naon sa ikaw, Well? I love you, Paul. Noel, Naibaw ko nga dili niya angay kay minyon man ka, pero gusto lang di ko maibaw ka nga na nakagusto ko nimo. Noel. Di man ti ka maangkon kay minyon naman ka. Grabe nimo. Malipay na ko kung nimo kong sugton. Naibaw mo ko ba nga may gusto sa ganako. Diyon sa man yung pagkaibaw? Nakita na ko sa mga mata. Minyon ako, Well. Tao ra ta, Paul. Mubari ubog ma. Mong ayaw pugni ang imong pagkalimot. Uy, ayaw ko kakasawin na makakita na to. Dali, mamalhin ta.
nakasako sa kumpana. Ay! Kuyawan ako eh. Sira ni madaling manawag. Hello, Dong. Hello, Day. Muna akong Cebu, ha? Ha? Noon sa ka? Murang ka og nagiyawan. Ha? Uy. Nakalitan ako pag-ingon ni mga nga mo ari kag Cebu. Magunsa ka dili sa Cebu, Dong? Nihangyo ko sa mong labaw nga anak ko magpasa, hindi ha? Diya sa Cebu, aron, di na ko malayo ni mo. Sige, Dong. Ako kang paabutan diri. Di ko kupulan nga makisap magkakos ni mo eh. Mauna ni ang katapusan ni mong pagkakusong pagtis na ko, Noel. Ha? Nga naman. Muundang na ko sa kong trabaho. Aron dili na ito magkita. Nga naman, Paul. Muapas ang akong bahay din sa Cebu. O ano na siya magtrabaho. Maong ato na ning hunong mo, Noel. Di ka musugot ah. Dili ako. Nadotlan ako ni mo, Paul. Mahal sa di ka, Noel. Pero kinahanglang putlon ko ni pagbatia kay dili ni makatarungan yung kay Minyo ko. Kung dili pala tigali kong Minyo, mahimong tugbangan ako ang ibong gugma. Pero sa man, Minyo man ko. Maong talimti ko kay kalimtang kasagta. Paul. Ikaw ay dumating, mga paglalambing. Tungod sa gugma, nakasawa ako sa akong bana. Pero ako nang gibasulan. Ug sa mga asawa nga naminaw karon, ayaw ninyong sunda ang akong gibuhat. Paglikay mo nga dili mo makasa. Dini na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka naman higalang taagi ni Apple nga taga Bohol apan aniya karon sa Cebu City. Uban sa awit nga iya gipangayo awit nga nagalahan kung malaya lang ako. Kung malaya lang ako. Day, malate na gitaan ni ay. Exam pa ba yata? Mao lagi, uy. Nanatisi ko nga nagpadungay ay. Parahon na to. Kuya! Oh, mga miss, sakay na mo. Ay, salamat pagkasakay na kita, day. Kuya, dali sa pag-drive, yabi. Please, kay malate na good me. Sige, miss. May problema. Salamat ha. Plitin na mo iya, oh. Miss, pwede na ito mo kuhaon. Kada buntag, padung sa eskwelahan. Para di mo maglisod og sakay ba? Mao ba, kuya? Sige, kuya, maayo pa. Hatagin na lang ko sa imong number, kuya, bi, para matextan di ka ini kaugma. Day, in fairness ba? Gwapo ang tricycle driver kanina, no? Unsa? Pag-sure da, day, uy. Bitaw! Sus, kung di palang tricycle driver ay ako di manguyab niya. Ano kung kisya, no? Pagilom, uy. Ikaw, gid, no? Abdi, gid ka basta gwapo. Uwa pa ba giday kay uyab, Sheena? Mama sad, uy. Kung naa pa magida, naunta na ako din sa ato. Ko, okay ra kung maguyab-uyab ka. Basta parehas ni mo nga engineer, ha? Ha? Grabe sad ka pa, uy. Di pa gani ko engineer. Nag-eskwela pa lang gani ko. Okay naman di eh. Padung naman sa dunya ka anak pohon. Pero pa, basihan magidain ng profession sa usa ka tawo pa? Oh, sa uban anak, dili. Pero ikaw nga doon nag-profession nga mahuman pohon. Dili ba rewarding pud paminawon kung makabana kagsama ni mo profession? Oh, hinuon ma. Pero para nako ma, mas mo matter gid nako ang responsable og kugihan. Unsa man lang na profession pero tapulan gihapon. Di kay bang mudiskarte sa kinabuhi. Sheena? Texan to na kong daan si Kuya Driver, B. Magpakuha mi alas 7 sa buntag dinhi para sayo mo makaadto sa eskwelahan. Sakay na mo, mga miss!
Ay, salamat kuya ha. Nagsayugit ka. Bitaw kuya. Ano guna ni mo ya, uy? Gwapo kayo ka para mag-tricycle driver lang. Uy, day, pa ni mo ba? Ikaw pataklas kay kausahay. Sorry. Okay na. Sorry. Ato, day. Ako na magandang magsigikuha ninyo. Mas maayo siguro magkailan na ita ninyo. Ako, day, si Ruji. Ako si Sheena. O gini ako amika, si Marie. Happy naman tayo Valentine's Day, day, no? Ay, mayroon tag na mo hatag na kong flowers, uy. Ikaw, Gyoy. Hala, uy. Ninasad ba sa feeling, day nga, mahatagan ka buwak. Nga naman, wa pa ka makasuway? Wa pa sad. Wa pa mo sa kukasuway o kuyab. Oh, hinoon sad. Pero, day, I tell you, nice kit sa feeling nga na makahatag di magbuwak. Promise. Day. Day! Hoy, ngano ka, oy? Naunsa ka, oy? Hala, wow! Nalay kay flowers. Kasi naghatag. Hoy, unsi ako, good. Para imo ni, no? Ha? Sorry, ay, sorry. Lagi! Awa na ko na nakabot nga name sa card, oh. Awa, ha? Ha? Kani, day, gibili naman ko ni sa guard. Nya, nakailaman ang guard nato. Ako na lang gisugo nga ipahatag ni mo. Mao ba? Diin, man siya gikan. Ambot! Dili man ipaybaw. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Hala, uy, may paka na kay sikat admirer, day. Saba ko na, day, uy. Ah, binuang ra ni, uy. Oh, binuang good town. Ay, sa din binuangan no, kay gastuhan magibuwak. Ka na kay gihatagan ka. Lagi na gusto ni mo. Day. Kinsa kay kay naghatag sa buwak nyo? Wa man sa ko nakapantay nga na nagsige gara-gara na ako sa eskwelahan. Ay, Sir Rogie man ni? Ang tricycle driver? Hello? Hello, Sheena. Nakadisturbo ko. Wa man. Nakay tuyo? Nanawag lagi ka? Agwan. Nadawat mo ang flower? Ikaw may naghatag? Oo, Sheena. Ang tinuod, nagagusto ko mo. Pasensya na kung presko ko paminahon. Pero, di lang ko gusto nga naimahayan po ba? Tungod kay, wa ko makasulti sa akong feeling sa tao nga akong nagustuhan. Rogie. Ay kabala ka, Sheena. Wasa ko i-expect nga bisan usa ni mo. Nalipay na ko nga nagkasulti ko na mo sa akong feelings. Rogie. OMG! As in? Si Kuya Driver mo naghatag sa imong flowers? O, lagi, day. Hala, day, uy! Huy, in fairness ha, bagay ba ya mo? Gwapo ba ya siya? Pero, mausad lagi day, uy. Lisura sad ana, uy. Nahibawagi ko mo kontra gid imong parents ana kay tricycle driver namang good siya. Day. Aw, unsa man? Naa kay na feel niya? Imo na kong gisugot. O, Rogie. Pero, di ka mauwaw. Usa ra ba ko ka tricycle driver? Nahibaw ko. Pero dili basihan ako ang profession sa usa ka tawo. Buutan ka og responsable. Ug mao nay rason kung ngano nakagusto pud ko nimo. Salamat, Sheena. Isaan ako. Nga, di ka magmahay sa mong pagsugot na ko. Taga! Congratulations! Nakagraduate ka! Salamat lang ka. Sheena, anak! Congrats! Naa nagyud ko'y engineer. Oh. Ma, pa, si Rogie akong uyab. Unsa? Nabuang ka naman siguro, Sheena.
Nga ko rin daw tricycle driver lang imong giuyab, ha? Anak, naunsa ka naman in town, uy. Huwag yung ka makakitaglaing lalaki. Ma, mahal ako si Rogie, ma. Kugihan siya, og labaw sa tanan responsable. Bisan nun sa pa isulti ni mo. Engineer, dili tricycle driver. Ambot lang ni mo sina. Wag yun may makauyon, anang imo uyab. Pa, Langga, pasensya na kanilang mama o papa, ha? Kasabutor ko eh. Expected na ni nga mahitabo. Langga, di pa niingon ka nga. Gusto ka makahuman ng eskwela? Oo, ulang nga. Pero, maulagi. Wa ko ikagasto para college. Maong high school rin ko kutop. Langga, ako mo pa eskwela ni Mugtiwas. Ha? Ayaw lang kayo. Gasto kayo. Kay ko ba ya? Mahal di ka, Langga. Malipay ko nga makatabang ni mo. Langga, babae ka. Lain paminaw. Natong duha, ako ang mas naikaya. Kung na ako'y matabang ni mo, nganon di mo na ako buhaton, Langga. Langga. Langga, congratulations! Graduate na gid ka! Salamat lang ha. Ikaw ang hinungdan nga, nakahumot ko. Tungod sa mong paningkamot. Lang ha, karon kay graduate naman ko. Mangita og trabaho lang ha para makabawi ko nimo. O kung maigot ako tinikom, magpakasalata. Roger, I love you. I love you so much. Oh, Nak. pa, ma. Congrats, Ruji. Ma'am, Pasensya ka na namo kaniadto nga ubos kay nga mong pagtan-aw nimo. Pero karon nakita gyud namo nga kugihan gyud ka og determinado ka. Maong pasaylo ami kung nasayop mi sa una. Sir, nakasabot ko sa inyo ang gibati ito. O dako kay kong pasalamat kay dako kay natabang ang inyong anak sa kong na-achieve karon. Sir, ma'am, kung inyo lang kong hatagan ng chance, di gyud ako pasakitan ang inyong anak. Panggaon ako siya og mahalon. Wa na mi pagsupak sa inyong relasyon, Rogie. Basta kay tarunga lang gyud ang among anak. Salamat, ma. Pa. Isaad na, ma'am, sir. Too many billion people running around the planet. Everybody deserves to love and be loved. Bisag na amal profession o wa, maong bilipid kaayo ko sa mga tao nga mudawat gyud kung unsa o kinsa ang tao nga ilang mahalon, bisan pa man kung langit ug yuta ang gintang sa ilang kinabuhi. Sa pagkakaroon, nagplano na mi magpakasal ni Rogie, ug nalipay kay ko kay nadawat naman mi sa among mga ginikanan. Dili na lang kutob, digay salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kitong mga higalan, kaagi ni Siena nga taga General Santos City. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga Nicolahan, Born for You. That I was born for you. Yes, I was born for you. Among kaagi, kibahatan o duwa sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala, mga suking di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi na naglipot sa kaawit. I-address lang ni Ining Tolamanon, handumanan sa Bekles, unsa man? Pakailingaon? Kuyo ta? Ha? Asam ta? Na may liga sa Pikas Barangay. Kuyo ta na kay dagan kayong gwapa dito. Sige. Wata ka kay. Mag-ilit ko ka dito.
Tukuan lang kong tawag din eh, bay. Kami dagang mga tagalayang barangay bay. Na tanaw din yung liga. Dagang tao. Na. Ay, dito tadapit ay. Ay, dito kay landong kayo. Tana. Sige, tana. Dini ta. Dali. May dini kay kita kayong magduwa oh. Ay. Bitaw, bitaw. Sige, bay. Bagi guwapa oh. Ay, miss. Go! Uy. Iya, di ka? Joy, ikaw mo lagi na. Kinsa may kuyog nimo? Daghan mi, uy. Na ako mga gagaw dito sa unahan ay. Mo ba? Ay, ila-ila mo sa mga amigo day. Si Chris. Bay Chris, si Joy. Hi, Joy. Hello. Ha? Ganagan, Joy? Oo, bay. Gupahan ko niya. Sure ba? Lagi. Tagi ko sa yung number eh. Wala problema. Ikaw pa. Yan yung number oh. Nahibong ko ginsay na nawag na ako. Ikaw din ni Chris? Ako yung tao, Joy. Di makag-number na ako. Nangayo ko ni Dudo. Wa ko makasamok ni mo, Joy. Mo man. Di man ako busy. Onya, okay ra ni mo kung mag-story-story ta. Ay, okay na, uy. Mas may istoryahan na to, gubat? Unya, kumusta man mo ni Joy bay? Magsige na mag-story-story sa cellphone ba? Ya. Text story ya. May noon. Ya, sa may mong gilangayan dia. Ha? Ay, pagdugay-dugay bay, maunahan niya ka. Panguyabi na yun. Ha? Mo ari ka sa amo? Oh, Joy. Kana kung okay ra ni mo. Ay, okay naman. Ako itag sa ako address, ha? Nakatultol gyud da. Sayo naman tultulo ninyo. Onya, unsa may ato ni Moron? Ibaw na tingali ka sa kong tuyo. Nawag yung ko mahibaw. O magali ka makasulti gani. Sipatos di mo. Mauwa naman hinuha ko ni mo. Uy, binuang ra to, uy. Bitaw, unsa di mo tuyo, Chris, nga niyam gyud ka sa amo? Manguyab ko ni mo. Ha? Itaw, mutugal ko ni mo sa tinuod ha. Katungo natin nagita. Wala ko makatugog. Tarong ato, nagsige naman ko guna-una ni mo. Chris? I love you, Joy. May chance ka ko. Kuning ang tikagwa. Oh, Joy. Uy, nagguba biyang na akong... Torong mo. Ano, naghiwi di ko man. Seryosin yung ako, Love ti ka. Bitaw, Chris, uy. Ganahan man sa kunin mo. Kung mao na, uyab na ta. Oh, Chris. Ako na kang gisugot. Salamat, Joy. Recorded by Radio Mo TV. Congrats bay kay uyab naman day mong Joy. Salamat, ay. Ang pingi ng amiga na bay. Ay, yung tao nagpasakit bay. Hindi ko naman hitabo, bay, kay love ka na ko sa Joy. Ako ni surprisahan si Joy. Ako siya nga tuon sa ila. Nga, di ko magpaybaw niya. Ito nga, ako siyang dadan o buwak o chocolates. Wa man din his Joy, no? Haim day sa Joy, tita. Wato bago to siya siyang amiga. Mau ba, tita? Ipalihog na ako og hatag ng buwak o chocolates ni Joy, tita. Sige, do. Sorry kayo, Chris, ha? Na-timing yun nga, pag-ari ni mo sa amo, naamila ko sa akong mga amiga. Okay ra, Joy. Unya, nadawat mo ang akong gibiling nga buwak o chocolates? Oo, Chris. Salamat tayo ato, ha? Ikaw, good. Joy, ugma ba? Domingo man. Animba ta? Sige. Ako lang nga anahon sa inyo. Sige. Papaabot ko ni mo. Uwa din si Joy, tita? Wa man dong. Hain di siya, tita. Naaman to'y nanawag niya, iya ko itong amiga, musimba ko no sila. Sa? Nga naman di ay nagsabot mo? Mamuanhi ka? Nagsabot mo kung gabi, tita, na manimba mi og ako siyang anihion din sa inyo. Na nakailis man dayon to, pagpanawag siyang amiga, nilakaw man dayon.
kay klaro ikasabot eh. Sorry, no good. Maayo gud kayo na itong sabot ko nga manimbat ah. Nga, di kuyog na hinuon kasi mga amiga. Ready naman ko ato. Unya, kaya pa man ka maabot. Mao to magpanawag sa kong amiga ni Kuyog na lang ko niya. Kay, padaw man sa tiyan mo simba. Sorry kaayo ha, Chris. Okay ra. Kila ay mahinom ko din sa amo eh. Di so ko na muad to silang Joy eh. Kasi tuwa na sa tuwing yung amiga. Ah, may pag muad to ko silang dudo. Aron, malingaw ko. Oh, Chris? Niyam lagi ka? Laay ko sa bahay eh. Mangisuro ka din sa inyo. Ah, nga rin, may lakaw ka? Ha? Kuan, waman hinuon, bay. Unsa mo ko bay? Anong marang ka kuyawan? Ha? Uy, kuyawan. Sure. Tawtar ko na akong likod. Katul kaayo. Joy? Chris? Nganong niyam ko silang dudo? Aha? Kuan? Kadito. O sa dong akong nadungog? Be? Nagbe ka ni Dudo? Oo. Unsi buti pa sa buti ni bay? Bay, sorry kay bay ha. Uyab mo ni Joy. Unsa? Joy? Unsa ko ni? Chris, pasaylo ako. Pero wala ko mahigugman ni mo. Unsa? Kung mauna, dili di imong amigang permi nimong ikakuyog. Si Dudo day? Oh, Chris. Kaya malipay ko kung siya akong kauban. Makasabot siya na ako o magkasilawat mi sa daghang mga butang. Bay. Pasaylo alang ko bay ha. Ang tinuod bitaw bay, dugay na kay kong ganahan ni Joy. Nangitalig ko saktong panahon bay nga masulti na pa rin nga akong gibati. Kung parehas din sad niya og gibati bay. Hinaot bay nga makasabot ka na ako bay. Usbon ako, Chris. Sorry. Pangita na lang og lain nga tinuod nga higugman nimo. Joy! Sa pag-uusap natin, halos walang kasi kami dyan sa puso. Wa ko magdahom, nga akong uyab, maadto pa dahi sa suod na kong higala. Sakit man, pero kinahanglan nga akong dawaton. Kaninyo, Dudo o Joy, manghinaot ko nga malipayon mo sa inyong relasyon. Di na lang ko to. Daghang salamat sa pagdagad ng akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita may higalan taagi ni Chris nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Uban sa awit ngayang ipangayo awit nga dikuhan, nangako ka sa ibalang tinupat. Kagyut lang. Hi, Gaw. Uy, Gaw, Karel. Ikaw man din eh. Dali, dayon. Lingkod, Gaw. Mayo kay nasa aga din sa bay. Unsa mang hangina nga nasuroy man ka dinhi. Ay, galaay lang ko sa bahay ko, Blessy. Wala kay magsuroy-suroy. Na, ipulaan akong suri-suroy, uy. Para lang malingaw. Oh, kalawang ko dato. Ay, kay baon ako nimo. Wa pa ginanawa si muna hunagaw. Kalimti na to siya, oy. Ako naman ang gibuhat ka. Wa naman ko magkunahuna niya. Usahay lang ba? Magkapagmutana lang ko sa akong kaugalingon. Usa may saan ako din sa kalibutan nga naingon man ko ini. Wa gyud swerte sa gugma. Tarong man unta ko nga pagkababae. Nagtarong man unta ko sa akong kinabuhi. Pero nga nang wa man ko'y kalipay sa gugma. Ay, pasag din ang gugma-gugma diha gaw, oy. Ayaw na hunahuna. Maabutan lagi na nimo sa hustong panahon. Ayaw lang pugsagod. Kay madagma rasad ka ana. Ang maayo ni mo hunahunaon karon, mo focus ka sa pagbuhi sa imong anak.
Mao ba? Dinhiday si Karil kagani ha? Uy, lagi. Naghiskot na sad mi sa iyang mga heartaches. Hahay, bayhana. Pagka-emosyonal na lang yun. Ay, natural naman sa nama ba? Nasakitan na yun siguro na siya. Maong dili sa yun alang niya nga makalimtan ang nitabo siyang kinabuhi. Ay, nalalas Karil, oy. Ingna siya nga moabot lang tao nga gitaganas Ginoo para niya. Magpaabot lang ko siya gon. Ay, animal sad kayo tong amahan sa iyang anak, eh. Nagbisyo man. Karil, mayo kay nianhigod ka sabay. Unsa man di ay, birthday ko sa inyong one and only son. Hain naman tuwa akong pagumangkon gaw. Ay, tuwa sa Teres Gaw, kauban sa iyang mga classmates. Mao ba? O, nya na lang ko mo great, oy. Uy, nanuwag na si Part Edward. Hello, Part! Asa naman ka? Oh, mau ba? Si Patay, gano'n, Part. Uy. Sige. Okay, Part. Okay. Okay na. Okay. Maghuwatan ko naman doon eh. Enjoy lang diha. Unsa man kunyo pa? Ay, iyala sa kunutong humanon to yung date. Dayon, humanya yung mahato ng babae, muanhi na siya. Kukdunon yung chicks tawhana ra. Kato na sa na inyong amigo nga pang chicks. Kuya, wagid anak niya sa? Bisakin sa manlay chicks. Curious na noon kaya ko anak niya da. Gusto na ginoon ko makakita kung unsa gyud na siya kagwapo. Kay daghan makahang babae nga maoy mag-una-una anak niya. Tan-aw, tagkapasar ba siya sa akong taste? Ah, doon na rin yun yung panahon nga magkakita mo, nga mag-aabot mo. Kaya si mo naabot kagabi Part. Ay, niuli na hinuos Karil. Karil? Kinsang Karil Part ba? Igagaw kong blisi god. Kita na kaniya sa una eh. Wala mo magkaila na niya. Nagutuwa to ni mo. Kay gusto ko na siyang makikita ni mo. Nakuryoso ko na siya kung unsa yung kakagwapo kay hambugirom ko na kay ka nga daghan og chicks. Mao ba? Gihatod pagki ko nimo dinis gawas-gaw oy. Aw nya din ako magdugay ha. Sige, Gaw. Manamang ka mong sulti si Mama. Hinay sa pag-uli, ha? Uy, Edward! Niya malagi ka sa kawas. Hi, Blessy. Ito nga lang kalit, May. Milagro, kay nasuroy din eh. Wa siguro ila agron. Uy, ila-ila day mo, Edward. Akong cousin, si Karil. At last, nag-abot na gid mo. Hi, Karil. Hi. Mo ni say Edward Karil. Katong pang chicks? Ha? Di, oy. Kapuutan ako, ha? Di ba, Part? Katawa ram noon ni siya. Lubaan niya ko, Part. In fairness, naagid kay naong. Lain na kaugwa ko'y naong, no? Di ka mo managan? Managan yun ang mga chicks ni Mus kahadlok. Part, papalit og snacks. Na kay masugo di, ha? Mo excuse na ko ha, mo pauli na ko. Ayaw niya lang taw-taot Karil. Nagpapalit man og snack si Part Edward. Ha? Bitaw, Gaw. Ako na lang itawag ni Tia nga malangan ka kadali. Ako na lang mananghit. Sige. Gaw, kumusta naman? Nanawag ni mo si Edward? Ha? Nanawag man. Usap-pasad mo siya number na ako. Mo, husto ka Karil. Ikaw gid man o. Abi man koy nako naghinatagay na mo og number. Pila na mo kahigayon niya, nag-abot mo din sa amo. Unya tan-aw nako, nagsikit-sikit man to sa Edward ni mo, Gaw. Wa taon ka, uy. Abi kay nagtapad man mi, sikit-sikit na di ay. Usap-pasad. Dili sad ko niya, uy. Dili kasalikan. Recorded by Radio Mo TV. Maayo ra sad nga wa siya magtawag-tawag nimo. Kay di sa ko gusto nga iya kang i-appeal sa line F siyang girls, no? Di gid pwede. Kami gyud mag-away. Magtarong lang gid siya. Way unayay, no? Unsam taong ka maoy? Ikaw no hugaw gi kagunahon na. Dautan na lang kay si mong pagtuo si Edward. Malito tod siya, daghan og chicks. Pero manggiluyon biya kay nas Part Edward. Manggitagos mo pobre. Dili daw.
Kinsa man ning nanawag? Number man ang i-appear. Hello? Hi, si Edward ni. Edward? Ikaw ni? Unsa man tay ato? Nanawag lagi ka? If okay lang nimo ba, mag-invite ko nimo og dinner tonight. A sort of date. Ha? If di lang ka busy. Kung di pud ka available tonight, next time na lang. No. It's okay. What time and where? Okay ka? Usarap ito na ka, butilya nga beer imong giinom. Muna naman sa taog kaon. Ano lang ta sa auto maglingkod-lingkod ha? Okay ra. Murag napag-uhan lang ko. Nalipong ako kamay. Gamay ra noon. Dugay-dugay naman sa ko nga wa makainom o beer. Mao ba? Edward, nganong nitutukman ka na ako? Edward? Ubo ni Bi. Anong yun naman ka? Di ka gusto? Yes. Dili ko. I'm sorry. Dili ko gusto nga ipadayon ni mo ang gusto ni mo paton. Dili ko gusto nga doon ay mahitabo na to. I'm sorry. Karil. O sa part? Mau na tabo? Shhh. Inakay ng tingog ni mo, Bart. Makadungog si Blessy. Unya, Bart. Sabi-sunod ka nito, ha? Abi na kong badana to, Bart. Nihundong mo siya kalit. Ha? Iya kong gipakgang. Ako sad. Nihundong nalasad ko. Wa na ko ni padayon. Abi mo, Bart. Lahi siya sa ubong babae, Bart. Lain pa to. Wa na. Wa pa'y mamugos. Salamat kay niubay ka na ko ron. Asa man ga ita? Ato to sa amo. Ha? Edward, dili lang ko musod sa imong kwarto. Dali na, sub na. Wa lagi tao din Wa din sila si Mami. Tuwa man sila sa Manila. Ako rang usa din karon. Dali na. Edward. Karel. Doon na nahitabo niyo, Part. Nagdagday ni Muskaril. Part, ako bigay kuyawan ni Part. Uy, patay ko ng blisi. Daan na bitang nagsabot, Part, ha nga. Ayaw yun kung pananglit. Ayaw ka bala ka, Part. Di may hitabo nga binuangan ako si Karel. Mahal na ako siya, Part. Sa? Part, uwa ba kung masayop sa kong nadungog, Part? Mahal ni Muskaril? Oo, Part. Oo na. Gani, na-challenge mo ko niya, Part. Na-fail ko na ako nga. Nadasya siyang gibati. Mga sugot siya nga, doon ay may hitabo na matong gabi una. Pero, nihilak siya pagkahuman. Ug gihatod ako siya sa ila. Wa siya tingog-tingog. Karel. Nganong niaman ka? Nganong nianiman ka sa bahay? Tungkol kay, wa naman kapakita na ako. Dinasag ka mo reply na ako. Ug tawagan ti ka, di na ka mo tubag. Nga naman, Karel. Pasakli na lang sa ako, Edward. Gusto lang kong magpuyo nga marinahon uban sa akong anak. Kaya naman di eh. Nakasama ko sa inyong pagpuyo. Sa karon wa pa. Pero sa umaabot. Ug dili ko maglikay nimo mahitabo ang akong gikahadlokan. Nahadlo ka nga mabati ka gugmad rin ako, mo ba? Maong maglikay ka na ako. Kaya wa kay salig na ako. Nagtuog ang binuangan lang tika. Pasakitan lang tika. Edward. Nahibaw na ko sa rason, Karel. Isultihan ko importante sa tanan. Nahibaw na ko si mong kagahapon. Mong ingon anak kakalihay nga mahikog ba pag-usab. Lihay kay ka sa mga lalaki. Huwag na mo tuo busalig dayon. Kaya di ka gusto nga masakitan pag-usap. Oo, tinuod na. Ang kuno na ako. Gusto kong mulikay nimo kay nahug na ang akong pagbati nimo. Dugay ng panahon nga wa na ko mabati unta ini, Edward. Pero ambot og ngano.
nahibaw-an mo nga daghan ka og babae. Ug kuli kayo makagusto og mahigugma og babae. Nga imo lang tilawan og pagkahuman wa na. Diha ra kutob. Sama sa nahitabo nato. Ang kuno na akong nasayop ko atong higayuna. Wa ko katubong sa akong gipati. Pero wa ko magmahay kay mahal man tika. Pero nahibaw ko nga dito lang tukutob. Gidawat ko ng akong laing kapakiasan. Ang lain akong sayop. Wa ka masayop ka rin. Tuod kay mahal sa tika. Oh, nibatik og ugma nimo. Wa ko masayod kung ngano ug unsa hinungdan. Basta kay sakalit lang nibatik og tinuod og ugma sa usa ka babae. Nga mao ikaw ka rin. I love you so much. Please, uuwi ko. Edward. Nalipay kay ko. Ingon man ang akong asawa nga si Blessy sa nahitabo nila ni Part Edward ug Karil. Tungod kay wa gyud magdahom. Nga mao kadto ang mahitabo nilang duha. Nga nagkaabot gyud sila og nagsama nga mibati og gugma sa usag-usa. Sawa lang damha nga pangitabo. Labi na gyud ako suod nga higala. Nga sa katapusan, mibati ra gyud og tinuod nga gugma. Ug nagtarong na gyud siya uban ni Karil. Ug gidawat niya ang anak nini. Malipayon silang relasyon. Ug hangtod karon, sila lang gihapon. Dinilang kutob ug daghang salamat. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga hikalang sa watampo ni Randy nga taga Lapu-Lapu City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan, Got to Believe in Magic. Got to believe in my world that's full of strangers. Ang mga kaagigibata ni Dua sa radyo ni Ingriding Ingvertorazo o kapos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap, mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Tell me tonight, I never thought that you would be the one. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Tony. Sa dili pa nagusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Lives. Why can't you so Recorded by Radio Mo TV. Bye. Oh. Hoy! Sam ka di, oy. Ano mo gugag? Wa sa imong kagalingon gud. Unsa ka? Kulbaan mo ko ba? Kulbaan ka. Akong gitiksan si Cara nga. Magkita mo yun niya. Sa practice atong graduation. Kaya mag-ekstorya ko niya. Iyahi ka. Manguyab na kanya, bay? Ha? Manguyab na ako? Oo, Cara. Kapit na ba itong graduate? Di na ko sika ng higayon. Sige. Sige? Isugot ako nimo? O, Tony. Uyab na ta. Yes! Mao ding inspired karong mga nangaging semana ha kay nakauyab na di ay kanak. Oo, ma. Tore, ma. Ano sorry mo si Kuya Albert gikan sa US? Tamo mo kasi sa akong graduation. Wa pa man manawag nak. Huwaton lang nato kung manawag kay basin og busy pud to. Ila ka adlaw naman kung wa sad mo kontak. Wa palibak ay. Hello Dong Albert, kumusta bang kadiha nak? Kinsa ni? Unsa wa na? Ha? Mama, saan ito mo? Amin ang cellphone mo, Bi. Hello? Igsuon ni Albert. Kinsa ni? Pero sir,
Ako may nagkapulit sa cellphone sa Bigsoon sa niyang nadisgrasya siya. O, dito na arrival na ang imong suon, sir. Unsa? Sige lang. Ihilak lang na, babe. Ipagawas ng imong gibati. Di na ko madawat. Sakit kayo. Nakasabot ko. Pero ayaw ka balaka, ha? Naaragid ko permi para nimo. Dili ti kabiyaan. Ugma na gid ang atong graduation bay. Apit na gid. Di naman inuwi kong ginahang mapaso ba? Uy, ano man? Hindi ka mo paso. Ha? Tanaw ni mo. Malipay kayo mo magawang anak. Kung di ka mo paso. Bay. Usa pa sa bay, si Kara. Nakabantera ba nga cold kay ka? O may ubus to ni mo bay. Bay, pakikistorya ito bay. Gisultian di kasi mong amigo. Oo. Oo. Tinuod. Nahiubos na kit ko ni mo, Tony. Nakasabot ko sa imong gidadaka ron, pero mura mo ko ni mong gitukbod palayo. Naglibog ko kung uyab pa bata o dili na. Datagbaw mo gudang akong utok. Sorry. Sorry sa Tony. Pero dili na ko. Mura mo ko'y matabang ni mo. Mas mayo pag mapalayo na lang ko para di na ako makasamok pa ni mo. Nak, gawas na si mong parto. Mag-celebrate na sa imong pag-graduate. Dali. Wakil ka nang mo-celebrate. Wala si Kuya Albert. Ug, nawa pa yun si Kara lang. Di sana ko siya mapungan. Ako mismo. Naibaw ko nga. Wala ko sa kong kagalingan. Kumusta naman ka bay? Okay ako bay. Mainon. Uy, doon na di ko'y balita niyo ba? Siya man. Nakita ng Kara kay kauban yung trabaho. May uyab ng desir. Mau ba? Sige na bay. Pero nga okay na ko. Kung may bago kong magbuwag sila, kuhaon gina ko siya balik. Bawion ako si Kara bay. Recorded by Radio Mo TV. So na ko nga maako kag balik. Love pa kayo, tika. Please. Hatagay kog lain chance. Sa tinuod lang. Ikaw may hinungdan nga nung nabuwag mo sa kong uyab. Kaya hantod ka ron. Ikaw gihapon ang akong love, Tony. So, nga nung mo balipad man ko nga gimingaw namang kaayo ko ni mo. Salamat, Kara. I love you. Babe, dali naman kay kumingaw ni mo. O gusto na ko nga ikaw dayon ang una na kong makita, inig mata. O katapusan na kong makita, inig katok. O niya, babe? Nakauna-una ko nga mag-iipon na lang ta. Kaya gusto na ko nga naanatay ka galing ng pamilya. Sige. Babe. Wa pa man gihapon, babe, eh. Negative man gihapon. Siguro di sa tahatagan ka ron. Pero nahibaw ko nga hatagan na gid unya upon. Ano sa pa man? Kung malisod ako panganak? Oo. Dili na ako makapaabot sa butang nga way kasiguro, Anthony. Siguro, dili lang kita compatible sa usag-usa. Babe, ayaw magsulti. Dili na ko, Tony. Buwag na ta.
Sayo na rin yung makabuwag ni mo ba yun? Malagi. Sam ng bayana. Ako, andam kong magpaabot kung los ami hatagan o ganak. Pero, siya. Ako ba'y, nagduda gigo na ba'y, nga nagbinuang na sa nimo. No? Sapagkat tinuod lang, pila pagkano yung kasimana, buwag, ha? Pero naalam din siya laing uyab. Unsa? Oo! Rangkahin na siya. Nga nung sige mo sa pasakit ni mo eh. Niya man, move on na. Kung ayaw na siya, balik pa ba'y. Maori ka na yung tuyo mong nakikita ka na ko din sa motel? Oo. Eh, nanabi kayo uyab. Masig na yung makakita na to. Tony, I miss you. Ay, ambot lang gini mo ba'y. Nung magsige mo kang padaan ang bayan ay. Nga, nagbalik na mo. Why? Eh, nabi siya uyab. Kita-kita rin. Nako. Ikaw ba? Problema lagi di mong gipangitaan ng inyong gibuhat ba'y. May problema ta. Mabdos ko. Og dili na ko ni pwedeng ipaangkon ang bata. Unsa may... Huwag yan mo uyab. Magbalik ka. Mahal ba ko ni mo, di ba? Huwag mo dugay na itong ipaabot. Nga mamabdos ka. Sige. Babe, ang saon man ni nato. Wala may kata sa diaper si Inday. Mau ba? Sige lang, mangita ko pagi, babe. Yung nagkwarta? Oo, bro. Almost, Robbie. Ako ay kapahuwa ba mo? Pero kay tabang mo pala ng kwarta ka. Ha? Oo, unsa man? Maligyan ka. Dagko ka kita. Huwag di ka makalusyon-lusyon ba na? Tuloy ko kung saan pagsukot. Kadaghan ka na yung mong ipamalit, babe. Oo. Kuan, kanang nakasalamon ko niya. Ako magkita, babe. Maong namalit na sa ko og mga gamit ni Inday. O para konsumo sa nato ni Sbay. Salamat kayo, babe. Babe! Niyan ako! Abot ako! Oh! Babe! Naaramday ka din sa kusina. Nagkilakali ka. Sultihin ko tinuod, Tony. Namaligya kag drugs. Diin ka na... Sultihin ko! Oh! Kaya rin mahatag na ko ang tanan ninyo panginahanglan. Di ka pa igong ako sweldo. Mao kinahanglan kong musod ang butang. Pwede naman ko nutang butabaho ko. Hindi hapon to pa igo, babe. Naning kamot ako na makaprovide ninyo. Kaya mahal ko nga. Mawaha mo na ako. Samot mi mauha ni mo kung dili na ni mo undangan. Dili yung anak ko sa iyo nga mabiya. Delikado. Kung mauna, kami mo imubiya. Okay, sige. Panghipo sa mga gamit kay mamalhin ta. Balag magsubot at balik. Balag magalisod-isod ta. Di lang mo mawa ako. Magtinapangay ta. Bahalag pobre. Basta dili lang ta masurog mga binuang. Sorry, babe. Basta dili ko ninyo bihaan. Kaya nila to. I can think of all the times you told me not to touch the light. Tungod sa sayo akong desisyon,
naahat mig puyo dinis Davao. Nagsugod mig balik sa uno. O nakaya naman sa namo kay nakatrabaho naman sa sikara. Basta walay biyay, kaya ragid na mo ang tanan. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagsagading akong tampong. More power, Artman. Recorded by Radio Mo TV. Kita mga higalan, kaagi ni Tony na taga Cebu City apan kasamtangan nagpuyo karon sa Davao City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, Leaves. Leaves will soon grow from the brightness of trees. Ang maong kaagi gibahatan na do sa radyo ni Carol Marie Kain, ugubos sa direksyon ni Presi